Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Adversos veritatem sed pro veritate. Wa kita mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon bos nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Sabado ug Pitsa 1 na. Buwan mga higala sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Adlaw karon mga higala sa mga Santos, Todos Los Santos, ug mga adlaw ang adlaw usab sa mga kalag. Straight to the point. Ang ato mga kaigsunan to karon sa nagkadaiyang mga samang, nibisita karon sa nagkalain-laing mga sementeryo. With due respect sa mga igsuon nga nasa laing tinuuhan apan ang sa mga Katoliko, tuana no kagahapon pa ang uban karon, ang uban ugma ang mobisita mahigala sila mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan na sa laing kalibutan. Straight to the Ug point. unya tungod niya na doon na mahigala tay importante sad nga atong gimonitor ang kahimtang sa panahon kay mga man sa sementeryo ning atong mga kaigsunan dunay low pressure area gawa sa Pilipinas. Nahimo na ang usa ka tropical depression nganlan kini og Tino kung makasulod na sa Pilipinas. Straight to the point. Ika-20 na kini nga bagyo nga nakasulod sa nasod. Ang bagyo nahimutang mga 1,000 ka kilometro silangan sa northeastern Mindanao o gipanglantawan nga makaapekto kini sa Visayas. Straight to the point. Ato ning nga tagan sa pagtagad karon nga buntaga mga higala sa atong paban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang hipis kapulisan sa nasod, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. personal nga niduaw sa haya sa usa ka sakop sa CIDG7 nga napatay sa Sudlon 2 nga si Police Captain Joel Di Parini. Straight to the point. Ipasalig ni Nartatis ngadto sa kapikas nini nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa iyang bana nga si Police Captain Di Parini. Straight to the point. Ang kapulisan sa Nibutyag nga siyam kataw ang nagatinabangay matud pa og ambos ni Di Parini o kauban nini ang naangol usab nga naangol sa hitabo. Tulo ka suspect na nakaron sa kustudiya sa kapulisan. Straight to the Ato point. ni tagad pagtagad rubutaga sa mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang balay sa primary suspects pagpatay ni Di Parini nga si John Manto Girunda. Armas na sakmit nga dito gisulod sa water tank sa may Inodoro. Straight to the point. At aning pagtagad sab karon nga buntaga sa panuman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin bana nga maoy ni unay og patay sa iyang asawa. Sulod mismo sa simbahan sa Liloan na dakpa na. Apan gihulagway nga wa kini sa tarong nga panghuna-huna. Straight to the Murag point. nayabag ning maong bana mga sukid ug paminaw. Sa kauluhan, Philippine National Police niauhag sa publiko nga magbabinantayon sa pagduaw sa mga samang sugod karong adlaw og taho dayon sa kapulisan kung dunay mamatikdan nga mga kadudahang kalihukan. Straight to the point. Sa laing bahin, pipila ka mga empleyado sa Malacañang nakasugat usab og paranormal experiences matud pa didto sa palasyo. Straight to the point. Lakip sa ilang nasinati nga dunay mga lahi kuno mahigalang mga espiritu sab. Duna kuno yung mga bata nga nagduwa sa Malacañang. Oy, pari nga maglakaw-lakaw o kaha mga karaang sundao nga magkao. Straight to the point. Tinuod ba ka ni mga sukintig paminaw? Ato ni tagad pagtagad mga higala kini mga istorya nga susama ni ining manggawas mga higala ining panahon karon sa adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag. Straight to the Kani point. adto adlaw ganis mga santos ug mga kalag murag mahadlok ang mga kabataan. Pero karon murag ni asdang ng mga kabataan nun mao pamahinay magsulot-sulot gani og mga pag-trick and treat sa mga sukid tig paminaw Ang sulot-sulot pahinoon mahigala mga Dracula. Kanya mura o gituyo sad ni mahigala kay ang labing nabulahan ini ang mga negosyante. Ato niya gi katawa mga sukid tig paminaw. Ngadto kag mga mall daghan kay mga pakulo mga sukid tig paminaw. Ang mga bata sad papalit mga higalag angay palitonon nito sa mall. Kay lagi mo sulot mga higala sa mga nagkadaiya mga costumes.
Bulahan sa tinuuray lang mga higala ang mga negosyante ining kalaki. Ini mga kaigsunan ato tagag pagtagad. Ato lang giagi katawa mga higala pero karong taud-taud atong kuhaon ang report sa mga kaubanan tuwa karon sa nagkadaiyang mga sementeryo. Aron nga magsusi na to mga higala kumusta ang mga sitwasyon sa nagkadaiyang mga menteryo ni ining adlaw sa mga santos ug ugmang adlaw pod adlaw sa mga kalag. Kini kuban pang mga sitanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo